Mayong buntag balik sa ato ang tanan, no? Good morning, no? And it is a nindot nga experience nga makauban mo. I would say first time nako nga makauban mo niini nga lokasyon sa inyong pagsimba karon, no? Kay kanhi didto man kita. And salamat ko sa Ginoo sa higayon nga gihatag sa Ginoo nga makauban mo nako balik. Na-mention man to ni PJ ganiha, no, nga nag-speak ko diri sa atuang prayer and fasting. And I would say that was my last kanang preaching for that year nga outside of Ebenezer. No, of course, ang last sermon gi-preach na ko atong December 26 sa Ebenezer. Pero that was the last outside of Ebenezer. And then this year, ang first sermon ako outside of Ebenezer, prayer and fasting pod, no? Prayer and fasting pod. That was last Friday o gahapon sa morning. And right after sa ako ang message gahapon sa morning, sibat na nami drive din paingon din no? So we could join you today. And then tomorrow I'm hoping ang another nako nga commitment dili nako magwali matuman pod as planned. And salamat sa Ginoo nga naabot ko din nga maayo ang lawas, although along the way I had to decide nga mapahulay sa ako, no, kay para mahimong maayo ang ako ang pag-drive along the way. I don't know if you have noticed, samtang nagsimba mikalit ko og lakaw paingon dito sa likod. I don't know if you notice na ninyo, but most probably katong na-address akong likod napansin na ninyo. Because I realized nga naghang ang ako ang iPad. Pag pindot na ko, dili siya mulihok. No, di na siya mutingog, magtuyok-tuyok lang siya na. And so, I have to go back and get my cellphone. Otherwise, wala dyan ko'y makita. No? And the reason why I use these electronic gadgets, kaya di naman ko kabasa o gagmay nga letra. And so, I need something nga pwede na ko mapadako. As I was thinking about that, ingon ko, this is the problem of electronic gadgets. Samtang magkadugay siya, magkahinay ang iyahang function. No? Magkadugay, magkahinay ang iyahang function. Kabantay mo, sa una inyong cellphone, sa bago pa na ninyong nagunitan, probably last year, excited kayo mo kayo, usa ka pindot, ana dayon. Pero nagkadugay, murag nagkahinay. Nagkadugay, murag nagkaluya. Actually, wala lang. No? Pero kanimong lantawon, dunay epekto rather, sa ato ang electronic gadgets, nga samtang magkadugay siya, dili na maayo ang iyang function. Now, when we relate that sa ato ang day-to-day experience, ganiha pagdaog nako, ingon ko sa ako ang nakaistorya, ninduta sa kanta, minsan lagi, pastor, makadasig. Makadasig. And tinuod dapat ingon ana, dili ta dapat pareha sa gadget nga magkadugay, magkahinay. No? Dapat magkadugay, mas magkalami ang atoang pag-alagad diha sa Ginoo. Dapat mas magkadugay ta, mas magmainiton ang atoang pagtuo diha sa Ginoo. And so kung imong hunahunaon ang mensahe or ang topic about faith, every time mulantaw ka sa imong cellphone, huna-huna lang. Kini nga cellphone dili madugay, muhinay na ni. Kini nga cellphone dili madugay, muundang ni og function. Pero ang akong pagtuo, dapat magkadugay, magkainit, magkadugay, mas magkalami, mas magkadugay, mas magkadasig ang ako ang pag-alagad diha sa Ginoo. No? And so, usa sa mga butang padayunon na to og lantaw ni ining kabuntagon kining topic nato sa faith. No. Akong gilantaw ang mga previous messages, if I am not mistaken, pang-upat siguro ni o pang-lima. No, wala lang ko nasayop og ihap, no? Nga mensahe about faith. And last week gihisgutan mahitungod sa pagtuo ni Abel. And today ako ang hisgutan bahin sa pagtuo ni Enoch. And so if naamoy Bibles, pakiabri sa Hebrews chapter 11, verses 5 and 6. Mo kanay focus sa ato ang mensahe nining
kabuntagon mga igsoon. And ako ang pag-ampo o ako ang desire nga sa padayon na to nga pagtuon sa topic nga faith, mudugang kini sa ato ang kadasig, mudugang kini sa ato ang kainit diha sa pag-alagad sa ato ang Ginoo. Ako siyang basahon sa English version lang, no? Basahon ako sa English version, sa English translation, siya, by faith, Enoch was taken from this life so that he did not experience death. He could not be found because God had taken him away. For before he was taken, he was commended as one who pleased God. And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Now, kining topic sa faith, kining topic sa Hebrews chapter 11, 5-6, in particular kay Enoch, gipatungan siya sa storya sa kinabuhi ni Abel, nga of course, short version report, bahin sa pagtuo ni Abel, ug bahin sa pagtuo ni Noah. Natalawa ra gud inyong Bible kay ako ang i-direct inyong attention gamay diha, no? I-direct nako gamay ang inyong attention diha para mas mahimong klaro sa atoa. Hebrews 11, tanawa imong Bible, no? Hebrews 11:4. Tanawa ang Hebrews 11:4. Tanaw, ayok tanaw ko, tanaw sa imong Bible, no? Hebrews 11:4. Ingon sa Hebrews 11:4, by faith Abel brought God a better offering than Cain did, and by faith he was commended as righteous when God spoke well of his offerings, and by faith Abel speaks even though he is dead. Muna Hebrews 11:4, no? Hebrews 11:7. So kining Hebrews 11:7 muna ni ang human sa storya ni Enoch. Insa diri, by faith Noah, when warned about things not yet seen, in holy fear built an ark to save his family, and by his faith he condemned the world and became heir of the righteousness that is in keeping with faith. Naamoy nabantayan? Sa duha ka bersikulo nga akong gibasa, naamoy nabantayan nga usa ka pulong nga gibalik-balik. Bantay mo? Sa inyo nakita diha nga pulong nga naa sa verse 4, naapod siya sa verse 7. Now, di na ako dugayon. Klaro nga sa verse 4, ang faith ni Abel is related to his being righteous. And maupod na ang ma-mention sa pagtuo ni Noah sa verse 7. Duha ka pulong, duha ka bersikulo nga nagpatunga sa kang Enoch nga storya sa kinabuhi nga naghisgot parehas about that word righteous or righteousness. So kung imong tanahon, ang storya sa kinabuhi ni Noah o ang reference rather sa kinabuhi ni Enoch in relation sa iyang pagtuo, gipatungan siya sa duha ka verses o duha ka kinabuhi ni Abel o kinabuhi ni Noah nga naghisgot sa ilahang pagkabalaan, being righteous. But then when you look at Hebrews 11 verses 5 and 6, walay pulong nga righteous. No? Pero you can see the idea there. And so, gusto na ko lang taon kini. Now, when you consider ang atong topic today about faith, we have to relate it with righteousness also in relation to verse 4 and verses 7. And we need to understand atong sabton kining kinabuhi ni Enoch within that concept, faith and righteousness. Og ato ang tukion og unsay mga pagtulunan nga dapat ato ang makita diha, no? By faith Enoch was taken from this life so that he did not experience death. Now, asa man ni siya unang gihisgutan? Una ni siyang gihisgutan dito sa Genesis chapter 5 verses 21 to 24. So, ato po ning basahon kadiyot para mas mahimong klaro sa atoa ang Old Testament reference niini. Now, sa Biblia, dili naman na siya bag-o. Nga ang mga New Testament authors, mukot sila og mga
Old Testament nga mga scriptures unya ilahang gamiton sa ilahang gisulat nga letter ngadto sa mga katawhan o butangan nila og interpretation gamay. Butangan nila interpretation in view of what they have understood ang Old Testament. Kaya kung imuhang basahon, dunay gamay nga diferensya, pero very related kayo ang topic. No, murag gi-expand gamay sa Hebrews ang original nga reference kay Enoch in Genesis 5:21 to 24. So akong basahon ni. Ingon diri, when Enoch had lived 65 years, he became the father of Methuselah, and after he became the father of Methuselah, Enoch walked faithfully with God 300 years and had other sons and daughters. Altogether, Enoch lived a total of 365 years. Enoch walked faithfully with God. Then he was no more because God took him away. Now, kung imo siyang tanawon, lahi-lahi ang pulong nga ilahang gigamit. Sa Hebrews, ang ilahang gigamit, before he was taken in verse 5, he was commended as one who pleased God. Muna naa sa Hebrews. Pero kung imong tanawon sa Genesis, wala siya nag-mention about pleasing God, pero ang ihang gigamit is, Enoch walked faithfully with God. Now, duha ka lahi-lahi nga mga statement, pero pareho ra nagmensahe. No? Pero kung imong tanawon sa Hebrews, ihang gi-connect sa faith. Pag-abot mo sa Genesis, wala siya ginahisgutan about faith. But when you read Genesis, masabtan nimo nga dunay aspeto sa pagtuupod nga iyang gi-mention. Now, what is so unique about Genesis record is this. Tanan nga tawo nga gi-mention diha nangamatay sa Genesis chapter 5, except Enoch. Si Enoch, it is widely accepted and based on the wording of the scripture nga wala siya miagi og kamatayon. And how did that happen? Wala ta kabalo kung paunsa naghimo. Pero ingon namang dire, and it is widely accepted by scholars also, nga gikuha lang yun siya sa Ginoo. And probably namatay siya in the process. No? Dili siguro nga murag buhi gid siya hangtod sa langit. Siyempre, corruptible body man eh. Di ba? O pwede po nga diretso, pero we do not know. But the basic word nga gisulti is, he was taken away. But that is not the most important thing about Genesis chapter 5. Kaya imong tanawon, tanan nga tao diha sa Genesis chapter 5, nangamatay na sila tanan. Except Enoch. Pero dili na mao'y highlight. Ang highlight is that Enoch walked faithfully with God, and because he walked faithfully with God, God took him. Na dili niingon nga, ang bait-bait mo, sana mamamatay ka na. No? Dili ingon ana. No? Pero ang basic idea nga, nganong unique si Enoch, ikumpara nimo sa mga tao sa Genesis chapter 5 nga na-mention, dili tungod kay wala siya namatay, kundi dili tungod kay he walked faithfully with God. Naglakaw siya nga nagmatinumanon pag-ayo diha sa Ginoo. Okay? So, mubalik ko diri sa Hebrews, kay dili man na mo ako ang focus sa Genesis, naamat na diri sa Hebrews. So, when you look at faith and righteousness, pagtuo o pagkamatarong, mao man ay sakto nga pulong, dili pagkabalaan, kundi dili pagkamatarong. Pagtuo o pagkamatarong, atong lantawon sa kinabuhi ni Enoch, paunsa ni, nga ang kinabuhi ni Enoch, mahimong consistent pod sa kinabuhi ni Abel, o sa kinabuhi ni Noah, nga gitawag nga mga matarong. And we know nga si Enoch, matarong po ni siya. Although wala gigamit ang word nga matarong sa iyahang storya. Lahi ang word nga gigamit. Imatod pa diri, sa wala pa siya namatay, before he was taken, he was commended as one who pleased God. Tulo ka observation in relation to faith and righteousness. Tulo ka aspeto in relation to faith and righteousness nga gusto na ko lang taong na ining kabuntagon. Number 1, your faith and your accountability. Your faith and your quality of life. Nabaylo na ko. Your faith and your quality of life. Ang kalidad sa imuhang kinabuhi o ang imuhang pagtuo.
Ato na siyang tukiyon in relation to Enoch. Ingon diri, by faith Enoch was taken from this life so that he did not experience death. He could not be found because God had taken him away, for before he was taken, he was commended as one who pleased God. Quality of life. Unsang kalidad sa kinabuhi naa si Enoch? Ang iyahang kinabuhi nakapahimuot sa Ginoo. Bugat kayo na nga statement. Bugat kayo na nga statement. No, there are so many people karon. I don't know if you are one of them, na ay mga tao nga they live to please their parents. Nakasulay mo, ana? Siguro sa inyo, nakaagi, ana? Nga tanan ninyong gihimo para lang malipay ang inyong ginikanan. Kurso nga imong gikuha, ngano nang imong gikuha na nga kurso? Para malipay imong ginikanan. Unsa man na kalisod? Lisod na. Nakaagi ko ana nga miskwila ko, dili tungod kay ganahan ko sa kurso. Miskwila ko kay mo'y sulti sa ako ang mama. Ingon ko, gusto ko magpastor. Ingon ako ang mama o akong ubang igsoon. Dili tanang igsoon ang uban. Dili. Mag-engineer ka. Kay sayang ka kung magpastor ka. So, og sayang ko na pastor ko, nasamot na ni sila. No? Di ba? Skwila ko, pero while I was there, lisod. Lisod ang kinabuhi, nga kung lang imuhang kinabuhi, imuhang gi-order to please a human being. But even then, I would say, mas lisod na magkinabuhi ta to please a divine being. Nga naman, tungod kay ang divine being, ang iyang tanawon quality of life. Kini nga itong ginikanan, bahalag gabagot-but ta, bahalag lagot ta, bahatag suko ta, basta gihuman lang nimong kurso, lipay naman na sila. Dili man na sila, ang mga tao, dili man na mindful sa imong quality of life, basta natuman na nimo, hugasin ang plato. Abi sa gayaw-yaw, plato, hugas plato. Basta nahuman ang plato, okay na. Pero sa Ginoo, dili. Importante sa Ginoo, ang imong batasan samtang naghugas kag plato. Dili ang paghugas sa plato mo importante, kundi ang imong batasan samtang naghugas kag plato. Dili importante sa Ginoo kaayo nga nagambak-ambak ka diri lang, na taas-taas kag kamot. Importante po na siya. Pero naapay mas importante, ana, ang imong kasing-kasing. Muna nahisgutan sa wali last time. The Lord looks at the heart. Quality of life. Faith in relation to quality of life. Ang kalidad sa imuhang kinabuhi. And we are not just talking about sa imuhang kinabuhi samtang naa ka diri sa simbahan. Kay mo na'y pinakasayon. Asa pinakasayon mahimong Kristohanon sa simbahan. Nga naman, bisag pirti ni mong yaw-yaw ganihang buntag dito sa inyong bulay, buutan man ka diri karon. Di ba? Bisag imuhang nang gisiga-sigaag tama ng imuhang anak, imuhang bana, nagyaw-yaw ka ganihang buntag. Pero pag abot ni mo simbahan, buutan man ka kayo. May buntag pastor. Pinakasayon mahimong Kristohanon ri simbahan. Asa ang pinakalisod? Sa balay. Asa ang medyo tunga-tunga? Sa trabaho. Pinakasayon sa church, pinakalisod sa balay, tunga-tunga. Outside of that. In between. Quality of life. Quality of life meaning, bisag asa ka. Bisag asa ka, makita ang imuhang pagtuo, makita ang imuhang pagkamatarong, makita kung kinsagyod ka, isip anak sa Ginoo, na bag-o bagyod ang imong pagkatao. Muna usa sa primary issue. Now, quality of life, atong dapat sabton nga, ang atuang pagtuo, kining atong pag-ingon nga ako nagasunod diha sa Ginoo,
ako usa ka anak sa Dios, kinahanglan takduan na, parisa na, partnera na, og maayo nga kalidad sa kinabuhi. Nga makita gyud sa ato ang aksyon, sa ato ang panginabuhi, ang ato ang pagtuo. Ingon pa diri, by faith, Enoch was commended as one who pleased God before siya gikuha sa Ginoo. Now this is a challenge to every Christian. Matag Kristohanon, challenge ni nganuman. Mabalik ko sa kong ngayon, sayon mahimong Kristohanon diri sa simbahan. May mga tao nga prayerful kayo. Naa sa mga prayer meeting, naa sa prayer and fasting. Paampuon nimo, maayo kay mo ampo. Usahay makaingon ka, maayo ha mo ampo ani nila. Taas pag yun mo ampo. Pero kanang same person nga prayerful, taas mo ampo, pirti ka pala away. Dili magtakdo. Nakabalo ko na may nahuna-unahan nga tao ron. Pero ayaw na siya huna-una imong kaugalingon. Ay siya huna-una. Ayaw siya, ikaw sa. Unya na siya. Di ba? Ampo, kanta, taas kamot, pasangyawag pulong sa Ginoo, musangyaw pod. Kugihan mo Bible study, pero tanawa ang kalidad sa kinabuhi. Dili magtakdo. Isog, palaaway, insultador. Way pakabana sa uban. Dili man ingunana ang pagtuo. Kung imong tanawon sa kinabuhi ni Enoch, ang pagtuo, kinahanglan parisa nimo, o kinahanglan ang pagtuo makita gayod sa kalidad sa kinabuhi nga naa ka, whether naa ka sa church, naa ka sa imong balay, o naa ka sa imong trabaho. Faith and quality of life. Second, faith and accountability. And this is somewhat related. Faith and accountability. Ingon siya diri, for before he was taken, he was commended as one who pleased God, and without faith, it is impossible to please God. Giklaro gyud na siya sa statement sa writer sa Hebrews that without faith, it is impossible. Dili it is difficult, but it is impossibly to please God, because anyone who comes to Him must believe that He exists. Kinsa daw ang muduol sa Ginoo must believe that He exists. Now, I know dili ni siya issue sa atua, kasagaran sa atua, kaya na naguta simbahan. But in reality, without talking about the church, ang pag-angkon nimo, kana mag imong angkunon, that there is a God, is a question of accountability. Masabot pasabot. Now, there are people nga dili nila madawat nga dunay Ginoo. Because the moment imong dawaton nga dunay Ginoo, it means that there is a higher being, a divine being, who would make you accountable sa imong kinabuhi. Some people, dili sila mutuo nga naay Ginoo because that is going to affect their freedom. Ilahang kagawasan. Nga naman, the moment you recognize that there is a God, that means you recognize that there is an aspect of good. And when you look at God, God wants you to live a righteous life. Kinahanglan magkinabuhi ka og matarong. Pero many people do not like that fact. Dili sila gusto nga dunay musulti nila unsa ilahang dapat himon. Di ba, usahay makaingo, ay kung tudloy, kay kabalo ko unsay akong himon. Kabantay mo na ang mga statement. Bata pa ka. Amo ni makahadlok. And this is related to the first point. Nga kung kita magkinabuhi sa ato ang kinabuhi karon, as if, wala tay tulubagon.
nga kaya ra nato himuon ang tanan natong gusto himuon, nya wala tay tulubagon kang bisan kinsa problema na siya. Dili pwede nga ang usa ka Kristohanon maglakaw sa iyang kinabuhi nga murag wala siya tulubagon. Kay tulubagon. Naay mga kisa may magbuot nako, naay magbuot nimo. And so hinamdamin ni, since nagtuo ka nga there is God, di na kay tulubagon sa Ginoo. That means imong gidawat nga you are accountable to God sa tanan nimong action sa kinabuhi. Bisag naay Ginoo nga galantaw o naay tao nga galantaw or wala, ang imuhang tulubagon dito sa Ginoo. Mo na ang amuhang mga estudyante, ako ang giingnan. Ako dili nako mo kanang wala ko mianhi sa Ebenezer para magpulis-pulis sa inyo ha. Kana bang bantayan ang tanan nyong aksyon. Nga oy bantay ito si kuno kay tuwa dito miliko atong building basig nato himuon nga binuang. Ano ba? Uy lasikuan naglakaw-lakaw ni silang duhaw, nagistorya, naguyab na siguro na sila. Mga ingon na ba? Kay sa Ebenezer dili man sa dili pwede manguyab. Dili man ana. Dunay tuig nga dili pa ka pwede manguyab. No? Kabalo silang Pastor J ani og si Pastor Bonbon nga inigsulod nimo sa Ebenezer first kita kagwapa uy ako ning uyabon dili ingon ana. No? Naay tama nga panahon. Na ang uban di man kaagwanta kay nila pa ang gugma lagi daw gamhanan man kayo. Nadaghan mang butang nga dili siyempre Bible school ka, kinahanglan pa bugo na ingnon nga no smoking. Klaro naman nga Bible school ni. So no smoking yun No? Inko, wala ko mianhi diri para bantayan mo. Nga naman, tungod kay ang inyong tulubagon, wala sa ako Asa man inyong tulubagon? Tapos Ginoo. Dili man ta kinahanglan bantayan. Inarago na imong tapad, dili man ka kinahanglan bantayan. Dili oy. Kay kanang mga bantayanan, wala na yung mga buot. Tinod. Di ba? Di ba, kimong mga ginikanan ka nang naamoy anak nga tanaon nyo, may buot ng bata. Di ba, magsige mo bantay? Pero mayan ka nga, mature na na. Kaya na. Sagdaan man na mo. Kay kabalo man ka, nga bisag wala ka naglantaw, matarong man na. So, unsa man, ginabantayan pa kahangtod karon or wala na? Ginabantayan pa ba ta hangtod karon or wala na? Accountability. Dili ta dapat bantayan. Dapat, ang ato ang pag-alagad sa Ginoo, whether gina-check ta or wala, gabasa ba tag Bible or wala, gaampo ba ta or wala, gahatag ba ta or wala, nagtinarong ba ta or wala, ang atong tulubagon tuas Ginoo, dili dinhi. Wala pod sa natay tulubagon gapon diri, pero ang ultimate nato nga tulubagon, natay tulubagon sa simbahan nga naman na sa Biblia nga mosunod ta sa atong mga leader. Tulubagon pa, accountable ta sa atong mga leader. Pero ang ultimate na to nga tulubagon, tuas Ginoo. Kining online is a test of accountability. Kining online, naaba mo'y anak nga mga ga-eskwela? Online. Ayaw ina inyong anak, absin nila na doon kay, ato sa kasyang gidong, palit sa kay anyway, online raman na. Oo na yung mga ginikanan anak, nga ang ilang anak samtang nag-eskwela, suguon, tos tiyanggi. Nami mga estudyante anak, nga naas market, samtang nag-eskwela. Kay sa mindset sa ilahang mga ginikanan, online raman na. Accountability. Nga naman, sa online, di ba ni mahibawan kung nag-eskwela or wala? Di ba? Sa yun ra kayo, abrihan nimo ang imong cellphone, butang nimo diha, off nimo ang video, manglaban na ka. Di ba? Or suguan ni may mga anak, ibili lang na, iyon lang, para mahibawan sa mong teacher nga naara ka, pero wala agad. Kaya gisugo. Accountability. Who would know whether ga-eskwela ka or wala?
Gamay lang. Chances are, dili ka mabantayan. Kani, kinsa may nakahibalo kung gasimba pa ka online or wala? Wala na. Uy, Brad, wala lagi ta ka nakitaan. Online man mi. Pero kinsa may nakahibalo? Wala. Ikaw ra og ang imong Ginoo. Kini pa, dili ni kani nahitabo ni bisan asa nga simbahan. Kinsa may nakahibalo nga sa imuha pa kang simbahan gasimba online. Wala. Wala. Kung ako asa president sa Ebenezer, dili ko mutungha dito sa amo ang student worship. Moingon ko nga mag-online ra ko karon. Paunsa mas la kahibalo nga ang simbahan nga akong gisimbahan Alliance. Di ba? Pwede ra ko mo kadaghan sa YouTube nga ako ang pilian. Accountability man na siya. It's a test of accountability. But that's a very minor thing. Dili man na siya big deal gyud kayo nga kanang murag heaven and earth na siya. But that's very important because accountability, whether it's minor or major, it is important. Now think about this. Remember nga sa matag action nimo, bisag asa ka, bisag dunay naglantaw nimo or wala, you are ultimately accountable to God. Malusutan man gud nimo ang human beings, makalusot jud ka. Makalusot jud ka sa imuhang human accountability. Makalusot ra gyud ka. Pwede ra ka maghimog binuang nga dili mahibaw-an sa imong asawa. Pwede ra ka maghimog binuang nga dili mahibaw-an sa imong empleyado, sa imong employer rather. Pwede ka maghimog binuang nga dili mahibaw-an sa imong silingan. Daghan kag binuang nga pwede himuon nga dili mahibaw-an sa ubang tao. At the moment. At the moment. Kaya eventually mahibaw-an mo gina. Pero dili ka makalusot sa mata sa Ginoo. So faith and accountability. Sabot pasabot nga kita nga dunay pagtuo sa Ginoo atong hinumduman sa tanang panahon that we are accountable ultimately to God. Ikatulo, faith and our rewards. Klaro mo ni kayo. It is impossible to please God because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards. Ang Ginoo daw, adunay reward nga ihatag sa tuwa. Wala na ko na-check kung unsay pinulungan na sa Bisaya. Basig na ay pwede musulti na lang sa kuha. Muhatag o ganti. Ang original nga sa Bisaya, ganti o gasa. No? Ang Ginoo daw muhatag og ganti or gasa to everyone who earnestly seek Him. Kadtong mualagad og seryoso kaniya, kadtong mangita sa iyaha sa hingpit. Amo na akong giingon nga kining atong pagtuo dili ni siya sayang. Na ni rewards. Pero bantayan ninyo ni ha. Ayaw ninyo ni usahay mo ni dirita masipyat ba? Nga usahay, moingon ta nga magtinarong ko, magampo gyud ko, magbinutan gyud ko aron i-reward ko sa Ginoo. O dili na mao. Dili na mao. Dunay mga tao nga moagi og pagsulay, moagi og kasakit, moagi kalisod mingon nga Ginoo, matinumanon man ko. Ginoo, naghatag man ko. Buotan man ko. Nganong nagantos man ko? Nganong gitugot man nimo nga mamatay akong anak sa COVID? Nganong gitugot man nimo nga mamatay akong igsoon sa COVID? Matinumanon man mi nga pamilya. So murag imuhan ang gikwintahan karon ng Ginoo. No, kwinintahay na dayni. Ba? Murag atong mga anak, human naman ko hugas plato, nganong di man ko nimo palaagon, murag ingon ana gani. Na? Ingon ana man ta sa una. Sa una. Hugas plato, hugas, labal. Himo kita tanan kay atong una-una. Basta mutuman ko sa tanang sugo ni Papa o Mama, pwede ko mulag. Unya usahay mingon mas Papa o Mama nga dili pwede mulag. Maglagot na ta. Kay ngano man. Daghan na kay ko gihimo ris balay matinumanon ko nya di gihapon ko ninyo tagaag chance nga mulag. Kwintahanay na. Dili ingon ana. Ngano man tanawa ang statement sa Biblia. Tanawa ang Genesis 11:6.
because anyone who comes to Him must believe and that He exists, and then and that He rewards. Nabantayan na ninyo nga statement. Because kana nga statement is not about you. It's not about you. It's not about me. It's about Him. He. God rewards. Okay? Sabot. It talks about the character of God nga mohatag og gasa. Ang sentro o ang focus dili kita kundi siya. We have a God who loves to reward us. We have a God who loves to bless us. We have a God who loves to give us gifts, blessings. In fact, ang gatong Ginoo mohatag pamanggani sa mga dili matinumanon. Kay ingon ana ang iyang karakter. Mupanalangin sa nimo bisag wala nimo gipangayo. Kadaghang panalangin nga ato ang gidawat nga wala nato na pangayo. Wala man gani ta kahuna-una usahay nga kinahanglan nato to. Wala man gali ta kahuna-una usahay nga karon nato to kinahanglan. Pero gihatag sa Ginoo nga naman tungod kay ang sentro sa kinabuhi dili man kita, Ginoo man. So ayaw huna-huna nga tungod kay nagsige kag basag ampo, sige kag nana kay katungod nga mo reklamo og mo dili. He rewards. We have a God who loves to bless us. And that's the blessings of having faith in Him. Kaya nga to ang Ginoo nga ginatuan, dili lamang mag-expect sa tuwa nga mahimo tang balaan o matarong sa iyang atubangan. He is also a God nga ganahan kaayo muhatag og reward sa to. Muhatag og gasa sa to. And that is the character of our God. Na unsa man ning rewards nga gihisgutan dinhi. Now I would say generally the word reward here refers to everything that you need. Generally. Tanan na imong kinahanglan ihatag sa Ginoo. Kinahanglan ka og bana? Nyawa pa kay bana? Tagahan ka sa Ginoo, pero basig dili pa karon. Kana kung gikinahanglan nimo, kay usahay abi ra man nimo o kinahanglan nimo. Kay naagod tanay bana ang ubang mga tao, ako pod Lord, tagay po kog bana. No? Tagay po kog asawa. Pero dili man. Naa may mas klaro nga wisdom ang Ginoo sa iyang mas dako nga huna-huna. Naaman may mga kailangan nga mga buutan man kay ni mga tawhana, matinuman sa Ginoo pero wa may anak. Ilaha ba ng sala dili oy. According sa plano sa Ginoo, it's either dili pa na nila kinahanglan karon or baka dili gina nila kinahanglan. Wala gina siya appeal sa plano sa Ginoo sila. Kay there is a better life for them. But it does not mean nga gideny sila sa reward or blessing sa Ginoo. Generally, God would provide unsa imong kinahanglan. Because that is stated in the Bible. Seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Tanan nimong kinahanglan sa matag adlaw nimong pagkinabuhi, ihatag sa Ginoo. Generally. Pero kung imong tanawon sa context, dunay duha ka butang nga ako ang taon. Number one, it could mean the spiritual reward. The rewards here refers to the spiritual reward which is related to the experience of Enoch. And because he pleased God, tungod kay nahimuot ang Ginoo sa iyang kinabuhi, tungod sa iyang pagtuo o pagkamatarong nga naglakaw siya nga matarong og balaan tubangan sa Ginoo, gitagaan sa spiritual reward. Unsa man ang spiritual reward? Eternal life. Naanata-anak tanan. I hope lang. No? I hope lang. Lingi argo na imong tapad. Tanawa lang ba? Bisag ka naman tanang, paingon na ba ni sa langit? Ano ba? Langit kay destinasyon, ano? No? Now, we have that already, eternal life. Nanate eternal life. But there's another thing. There's another thing, another reward related here. Iyon dere, before he was taken, and in fact, ang reason nga nung na gikuha siya sa Ginoo because he pleased God. Now, in relation to that, there is another spiritual reward nga ginahatag sa tuwa sa Ginoo, which is not stated here. But it is the power that enables us
to please Him. It is the power that enables us to live a righteous life. Nga naman, di man ta mahimong righteous kung kita lang. Now, elsewhere in the scripture it says, God has given us the power to be spiritually right with God, the power to do what pleases God, the power to be godly. Inaana siya sa 2 Peter. And that power refers to the Holy Spirit. That's another spiritual gift that we have. And so, when God looks at life, God looks at your life in terms of the material things, but there are more important spiritual matters nga to ang gikinahanglan as a reward. And so mo nang, if you are struggling with your spiritual life, or you're struggling sa imong life karon nga, Lord, uy ka nang, nganong kulang man jud ko og pasensya, nganong mahutan man jud ko og pasensya, nganong Ginoo ko, nganong maglantaw ko anang ako ang kauban, naong pa lang niya maglagot naman ko. Ginoo, nganong mahulog man jud ko sa sala, nganong makahimo man jud ko usa ka butang nga dili mao. Dili man lang ta ko ganahan ni. Tabangi ko Ginoo. And that is where that one of the rewards come in. The Holy Spirit empowers you to be godly. It is only through the Holy Spirit nga mahimo tang magkaroon ta og quality of life, mahimo tang accountable sa Ginoo ug makadawat ta sa reward. You know, it's only through the power of the Holy Spirit nga mahimo tang matarong at tubangan sa Ginoo. Igsoon, sa ako ang pagtapos, ako lang quickly i-summarize ni. Kita nga dunay mga pagtuo, hinumduman nato ang tulo ka butang. Kalidad sa ato ang kinabuhi. Anak ko sa Ginoo, nagsunod ko niya, kinahanglan ang ako ang kinabuhi, matarong at tubangan sa Ginoo. Bisag asa ko, bisag unsang panahon. Ikaduha, faith ug ang imuhang mga tulubagon. Natay tulubagon dinhi sa simbahan, natay tulubagon sa ato ang trabaho, natay tulubagon sa pamilya. Nakitang mga anak, natay tulubagon sa ato ang mga ginikanan. Ang atong tulubagon sa atong ginikanan, wala na human sa ato ang pagkaminyo. Ayaw na kalimti ha. When the Bible talks about honor your father and your mother, kana bang honor your father and your mother? It talks about looking after their welfare. Ayaw pasagdai ang ato ang mga ginikanan, ilabi na sa panahon nga sila tigulang na. Ayaw jud na ninyo kalimti. Ayaw jud na ninyo kalimti. Ako mga anak, ako nang giingnan. Nak, dili man ta mo obligahon mutabang nako. Dili ta mo obligahon. But you have to remember that the Bible talks about honoring your parents. And when the time comes nga tigulang nami, of course you have to honor us continually, show us respect, so on and so forth. Higugmaon mi nimi. Pero matigulang nami, dili ni siya obligasyon nga ako ang giingon mo ni gitudlo sa Biblia that God has called you to honor us by looking after our welfare. Kuha na siya nak, akong ina na mga anak, balaan na nga tahas nga gihatag sa Ginoo sa ato ang mga anak. Balaan nga tahas. Natay tulubagon sa atong ginikanan, mutsunod ta nila, maminaw ta sila ha, but ultimately, ang atong tulubagon na as Ginoo. Bisag asa ta mo adto, hinumdumi, ang Ginoo wants us to live a righteous life. And ikatulo, ang atong pagtuo og ang gasa sa Ginoo. But not only ang gasa sa Ginoo, atong pagtuo og ang Ginoo nga ganahan mo hatag og gasa nato. And so sa padayon na to nga pag-alagad sa to ang kinabuhi, let us be assured nga sundon lang nato siya, that we must seek Him with all our hearts. Naaman tay mga challenges karon mga panahon na kay COVID man, daghang mga problema. Usahay kani mga problema mo apekto sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ayaw. Gamita na nga problema nga mas mupaduol ka sa Ginoo kay dunay saad ang Ginoo, which is implied also in this text nga kung unsay ato ang kinahanglan, God is going to give it to us. Munang sa Matthew 6:33, nagingon sa, seek ye first the kingdom of God. Unahon na to, pangitaon na to, sundo na to, alagaron na to atong Ginoo, o iyahang atimanon
unsay atong mga kinahanglan. Magampo ta, Amahan, salamat among pagtuo dili kawang. Salamat Ginoo kay ang among pagtuo dili kini pagtuo nga galutaw lamang sa hangin. Kini nga among pagtuo naka-anchor diha sa Ginoo. Salamat sa pagpahinumdum about the quality of our lives sa among mga tulubagon o sa pagpahinumdum kanamo nga ikaw ang Ginoo nga bugasa kanamo dili lamang sa mga material nga butang but most importantly sa mga spiritual nga butang. Salamat, hinaot pa nga ang padayon nga mensahe sa pagtuo karong mga panahona mudasig kanamo nga pangitaon ka, sundon ka, alagaron ka sa hingpit pagayod. Sa ngalan ni Jesus. Amen.